Hi, good morning mga tats. Hello kanina tanan dia. Wow, murag DJ. Ato sang video-videohan ang atong trabaho matag adlaw no. Actually nata sa Peaceport karon. Kung napansin ninyo nag-video-video sa tadya kay wala pa nagsugot ang among habwa. Kana nga isda nga akong gibidyohan mga tats kanang barilisa na tapad lang namo naghabwa. Siyempre kay wa man lingaw ato sang videohan para napoy unod ang atong cellphone nga view. Napitla na may noon ta mga tats. Pero sige lang, anak mo dyan na madanlog mo dyan na itong baba. Kanang sa kong likod mga tats, amo na nang gisugdan og habwa. Kanang sa kong likod, labor na. Siyempre, ako labor po, joke lang. Mao ni ang gihatag ng istres ako mga tats pag human naghabwa. Karon kay wa pa man na mahalin, moadto sa ko sa pambot na mga suki. Kini nga pambot mga tats, kana, nasa na to? Dara. Daghang kay kargag bulinaw ni. Amo aga po ning suki diri sa pikas nga market. Nagtuo ko nga paspas ilang habwa, di ay wa po di ay mahalin. So akong gimo nangayo na lang kog budburon sa akong amigo para dipinsa sa sudanon. Mao nang gibutan ako sa balde kay pagkatod-tod anak kun di maguna ko nahipuson, tangagon na sa iring nga itom ug ulo. Mao ni giniingon mga tats nga daghan kay mig isda pero gamay halin kay nga naman barato. Pero okay lang, ang importante makabugas ta. Og pagkahuman, gisugdan na nila ang habwa, mao na nang bulinaw. Ako anong anak tira og pagumangkon nako. Sila sa ang gipahabwa kung napansin niyo wala ko gahabwa dira mga tats. Syempre bida gud ta. Sure. Walay mo gunit sa kamera, mao nang sila sa akong gipahabwa dia. Og mao ni ang nitabo. Pila na lang ka banyera bilin bray? Achi popping ba? Oh, di ba? Nadungog yung kong tingog, klaro ba? Di ta pwede mahabuan dia kay bida ta. Na ate mga anak ko pagumangkon. Matgas-gas atong kapogi dia. Bitaw oy. Nya mo lang sa to kay manindas ako. Mura ba koy palit ani. Bye.